Hunyo 10, 2024, unang nagkatensyon sa KOJC compound dihang gisulod kini sa mga pulis nga mag-serve og warrant of arrest batok kang Apollo Kibuloy. Nakatilaw na og harassment ang mga media, ginasyagitan sa mga miyembro sa KOJC, gisultihan og bias. Bias gani na. Hoy, bias media. Tarong mag-report ha. Tarong mag-report. Oh, video po ka. Tarong man yung report. Bias media. Bias media. Nasundan kini nitong Agosto 24, 2024 sa kaadlawon diyang gisulod sa mga pulis ang compound ug mas may grabe ang kasinatian sa mga media kay gawas sa verbal abuse, ginatawag og bayaran, bias. Ginadapatan na kini sa mga miyembro sa KOJC. Isog kayo ang mga miyembro ni Kibuloy bisan og anaan sa kalsada nga publikong lugar. Nadokumento kini sa mga media nga nagtamod og toleran sa ilang trabaho. Kagahapon, Agosto 26, laing harassment ang gihimo gitulak sa mga miyembro ang usa ka kameraman sa usa ka TV network ug nahulog gikan sa crane ug nahospital. Kagabi laing harassment ang ilang gihimo, gidapatan ng usa ka kameraman o gitabunan ang kamera. Apan wala kini palampasa o gipablater na kini ngadto sa kapulisan kay dili na maantos ang harassment. Mag-sorry ako. Sorry sa mga ginawa po ng ibang members po ng KOJC. Dala lang po yun ng bugso ng damdamin kasi akala kasi nila kung magtingin kasi sila sa ibang news outfit kasi yung angling din kasi ng news medyo iba talaga, no? Medyo bias din talaga sa tingin ko, ha. Pero hindi po yung license na kayo dadamayin din kayo kasi nagtatrabaho lamang kayo. Mag-report kayo doon sa inyong mga bossing, media man din ako noon Hindi mo rin alam kung paano nila i-treat ang paglabas doon ng news. So wala kayong kasalanan. So I will do my own little efforts also to try to convince them to inform them na hindi rin tama yun, no? Sorry talaga dun sa mga kaibigan natin na media na naharas ko. Hindi rin tama yun. I will also request the HOA to do something about this. Nanawagan karon ang Mindanao Independent Press Council Incorporated sa mga lider sa KOJC nga mohimog aksyon sa harassment ug intimidation sa mga journalist na nag-cover kay dili kini makatarunganon. Nagtrabaho lang ang mga media sa ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad.